Ang ato scripture ni makita sa ikaduha nga Korinto 14 paingon sa dito. Apan salamat sa Dios na diha sa atong pagkayusa kang Kristo. Kanunay siyang nangulo kanato ngadto sa kadaugan kamito kita sa Dios. Kapag sangyaw sa umot ng mensahe, may tungod. Ang Kristo ngadto sa tanang katawhan. Kaysama kita sa alinyon sa isinsok na isunod si Kristo alang sa Dios. Mga linyon kini ngadto sa mga binuwas o diadtong nangalaglag alang diadtong alang nangalaglag maokili ang baho nga makamatay apan diadtong ginaluwas maokili ang kahumot mga makapabuhi busa kinsa man ang tapos sa maong buhat. Dili kami sama sa kadaghanan nga nagsangya sa mensahe sa Dios ingon ang kini usa ka baratong utang ay pabaligya apan tungod kay ang Dios nagsugo man tanaho. Nagsangyaw kami nga matinud-anon diha sa iyang atubangan. Ingon nga mga sulugoon ni Kristo. Ang Diyos magpakalangin sa mga polo.